Hello mga ka-listeners, maayong hapon. So naglaag-laag ko kay hindi ako simbahan ito. Naglaag-laag ko mga ka-listeners kay gilaay ko dito sa kong payag kay hinay signal ato. Hinay dita mga ka-listeners mo nang laag-laag sa karon. Pretty inita kay gilaag ko ganina mga alas 3 pa kapin ba. Nya hindi ako ari pahuway ring simbahan kay na may kapasilungan ari kay landong-landong ba. Unya pasensya mga ka-listeners kay di ko kabasa sa inyong mga comment ron kay akong cellphone man nagud gabinuang na mga ka-listeners no. Manang akong cellphone ron ako nang gibutang gibilin sa balay kay di naman dagid magsige nag kuan. Sige nagbalhin-balhin ba na murag guba na gito siya mga ka-listeners. Munang dili pa jud ko makabasa sa mga comment ro no, pero sige lang at least di na imong taas atong vlog no. Pinakataas na to ani 5 minutes atong vlog mga ka-listeners kay wa man tay basahon nga kuan comment no. Nindot ko buto magbasa ko sa inyong comment kay para po dili sayang inyong kuan ba. Pag-effort pa sa pag-type para lang maka-comment no. Muna nga pero kaluyan po honda masin dai makabasar balik sa inyong comment. Sa pagkaroon lang kay magsuroy-suroy sa mga ka-listeners kay ilaay jud ko sa mua sa internet nga hinay kayong data nya mapinding atong mga upload nga drama no. Madili-dili na gid ba. Nang idea na ko ron maglaglaag sa makasagap og kusog nga signal ako sang banan. Mag-download ko sa mga episode nga kulang para dali ra nag-edit ba. Hindi na bitayngon nga mag-download pa ko na hinay kayo. Labad na kay sa ulo kay mausik ang oras jud sige atong sa cellphone. Kanos mahuman og download nya napay mga gayon kini mag-mix ko sa drama katong Limbo part 12 kaduha ko ato ga outro audi sa primero copyright outro ko pagsunod okay na wala copyright ako nang gi-export na ba para final na pagtungtong og 99.9 napalong bitaw akong cellphone dili gud siya lobat ni kalit nagkapalong ba murag muto siya nungdan nag-error siguro ang app murag ang apps may problema ato ba katong KineMaster ba pagtungtog 99.9 bis kay muha 100 na human ang tag-mix na kuan bitaw na failure gabiin na kayo alas 11 na kape alas 11:30 kung saon na nining lain na pod nga mix ato ga mix outro naman og mga hapit alaunas kadlawon pag tungtong na pong 99.9 napalong na po ng cellphone pwerte nang labada sa kong mga ka-listeners kay kadlawon na ko tog bitaw ko mo to ang Limbo bis kay katong adlaw ma-upload unta na kuan siya na dili pagkaugma na sa udto ba to kakalimot murag buntag na no wala na matunong sa oras ba kay murag hapon ganay siguro to kay sa pag utro na ko og mix og hapon ba to gabi gyapon murag gabi gyapon mga ka-listeners no na-upload ano nga ka hassle ba nga kuan problema pa sa data nga hinay nya problema pa gid sa igmix nga ma-error bitaw ana nga laglaag sa mga ka-listeners kay para pa-relax sa una-una ba sa relax sa ulo nga galabad ug sa mga dire ko simbahan para peaceful akong una-una mga ka-listeners no ari ko simbahan mag puyo ko dire kay malinawan akong una-una dire mga ka-listeners manang ari jud ko kanunay mag kuan magtambay-tambay no diya mo simba ko rong tagtaod kay kinahanglan gyud putang kuan mga itaog tabang sa Ginoo mga ka-listeners no kay di man jud ta kuan
kita makahimo sa itong mga buot-buhaton kung ato-ato ra ba nga kabubuton no nga magsaligtas sa itong kaugalingon no nga jud tabang sa Ginoo mga ka-listeners para atagan ta og kusog, atagan ta og kalig-on ug kadasig no sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi mga ka-listeners no man nga importante jud kayo no nga kuan mga tagtabang sa Ginoo panahon sa itong mga kalibog, mga problema, mga kaguol sa padya no. Una nga di ako dire karon no og ningabot direk 5 minutes na. Dito baglangan mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 3 sa May Buntag Pakahang Moabot. Og karon, ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. May buntag pakahang moabot. Ako, muuna ko. Unya ikaw, mo ilahos nitong Nico ha. Patay! Sa patay! Di na makakita ni Nico ang imong amahan o ginahan. Nada, bidunggo na lang siya. Andama ng atong mga butang. Nya mauna to ha. Ikaw mo ilahos dito ni Nico, aron mo musulti niya, nga ginato mada si Papa at Mama. Unsa? Sasdong, mur pa oh. Moto kag sa dili, mihila kita si manang nimo hinangyo oy. Pero gisinghagan lang noon ni Papa kay dili gi ko no mahimo. Ngailan pakyaso na nag-imbitar nila kay iya kuno to mga amo kaniadto. Ingnan yun nga mas importante para nila ang laing tao. Tas ang bitaw eh. Saan taman? Ang amag ato sila guro yun Mao, para lang sila makauban. Pero nagmahay ko. Magkaingon lang yung tag nga nung sila pa'y nahimo na akong amahan o inahan. grabe ko. Bro, Ayaw maghilak, Nico. Saan sila klasiha? Pero, huwag bili para nila ang kalipay sa ilang mga anak. Ila sa na, bro. Sus, kaswerte na ko nakaangkon kong daddy, mami nga. Pulos buutan. Di na sila makakita na ako. No. Ayaw pagsulting ingon niya na, Nico. Bisag ka pila pa magkuwang diyan imo ang iyong magkikanan. Ihatag yapon nila ang respeto. Sabta sila. Okay? Ayaw pagdumot. Pwedeng matubad? Kamao na ka mo suodin eh. Oh, grabe sad. Masay mong pagtuon ako ha? Mas maayo na sila aglaang. Guys milagro ko ni mo na ginasara. Giaway kas imong katropa? Mo excuse lang sa ako ha kay kuha ko sa mood nga kiatrong panahon ha. Wait. May problema ka ba? Makatabang ko. Thank you, Nisi. Pero ako rin makasulbad ini. Nakasiguro ka? Oh, Kung dili ganin mo mahimo, unya magkinahanglan ka og tabang na ko na ara ko ha. salamat, Nisi. Kumusta si Angelo? Okay raman. Wala mo makita eh. Nara mo sa campus. Sa paborito na mo isang bayan, ilaw sa punuan sa mahugulo. Kay landong man og bugnaw lingkod-lingkuran. Unsay sulti ni Angelo bahin ako, Nico? Ha? Ngano bang idlas magyud kay na siya nako? Kasapot biya ko, ngalihay kay siya nako. Sa kay kung saan niya? Uyab silang hanas ha. Di man? Tabo na sad ka. Magkasapot jud mo da. Tinuod akong gisulti, Nisi. Ako pa kahit dili mahibaw. Nga na ako magpuyo sa ila. Sige, may goyog kada minuto.
Usa pa, unsa may ako ang makuha kung mulmod ko. Kung gipinahan di kas imong amigog amiga. Ngano pinahamgod ng mga daggabay nagulitaw. May magkabit-kabit na sila. Kaya magtago-tago sila sa ilang relasyon. Lisura ini makigsulti tas mas bright pa nato eh. Kaya di kita makalusot sa tong linya. Abi ni mo. Na-hurt ba ako sa mami ni Angelo ay. Wag siya maikog na ako. Iano ra kayo simi padungog na ako. Nga mas ganahan siya kang hana para ni Angelo. Palabi lang to, day. Do, naiubos di ko uy. Naiubos di ko. Nakaingon ko sa akong kaugalingon ay. Madili man magpermi ang panahon no. Nya, gamay ra man jud ing kalibutan. Itugod ka ni sa Ginoo nga matuman ni ang niya sa kuna-huna. Unya magmilagro nga mabali ang atensyon ni Angelo nako. Makadilog itong tagamang yang inahan kay ako yung lisod-lisoron si Angelo. Hain mo itong akong amigo. Look who's coming! Hey! Uy! Nagkuyog lagi na silang duha. Di man na sila gikan. Nagselos ka? Ew! Silos gyud. Kay wadi ay. Oh shit! Buwag lang taha kay time na. Nagdali-dali may panagan ang duha ay. Kinsagod. Si Angelo gud si Hana. Mura pa islag nakakita og multo nga nakatan-aw nato nga napadung nila. Di, oy. Imura na huna-una. Okay, aris ako. See you. Dad? Kaya ako sa gawas, nagpaabot ninyo ni Nico. Okay. Hana, come on. I-drop ka na mo. Naaman si Daddy sa gawas. Naguhat na mo ni Nico. Ay, di lang ko please. Mauwaw ko sa imong daddy. Kamo na lang ha. Kita na lang taugma. Paunsay trip ni mo, Dad? Inyo raon niyang magustuhan. Unsa lagi? Pabuta lang, inyo ra ka lang may bawan. Oh, dirita. Aha! Parang alarms ko na, da. Okay. Pagpili mong duha kuno, asan ng mga cellphone ang gidisplay niya nga inyo magustuhan. Advance gift na ko na para ninyo. Ooh, wow! Ah, thank you, Dad. Ikaw, Nico, pagpili kung sa imong gusto. Ayaw pa iwit ni Angelo. Pinangga kagyod kayo ni Daddy Nico. Swerte ka. Angelo? Dad? Thank you, Dad, ha? Thank you so much sa advance gift, Dad. Thank you kayo. Next time, isunod unya nato ang sakyanan. Oh? Oh, Wow! Kanay, Daddy! okay. Ipalihog kong ingon ni Nico nga pahatnan ko coffee sa office. Yes, Dad. Sir, salamat kayo sa advance gift, ha? Ako ipasalig nga mo graduate ko, sir. Paninguha kiyo nga matuman ang imong mga damko sa kinabuhi, Nico. Timan ilang nga naara ko sa imong luyo. Salamat, sir. Andam-andama di ay unya ang imong irason nila ni Ma'am Nimo o ni Angelo. Sir? Nakugang ka man. Nalibot ka sa atong kasabutan nga maglain na unya kang puyo. Nga ako kang ipahimutang para dili ka na unya kiwawan sa iyong mga lihok tinisabay. Susutuod. Sa pagkatinuod lang, murag dili ko makaharaw og tutok ni Angelo. Labi na yun ni Ma'am. Maunang atong sulbaron ang imong kahimtang. Kay lisod kayo sa tanto hinuon imong paningkamot nga dili ka masabtan. Ana pa hinuon ka mabuking.
Kinahanglan nga matago gid nila ang atong relasyon, Nico. Nico, naagi ko'y nabantayan ni mo. Ha? May time nga murag mablangko ka. May lahom ka nga giyon ako na. Unsa man? Ako lang gipangutan na sa akong kagalingon kung makahuman ba gyud ka ako kurso. Nganong dili man? Agad-agad ramang guna nimo. Kung gastuhan ang isgutan, wa ka may angay nga naon. Kaya naagod ang mga parents ni Angelo nga may pasalig nga ilag yung kang patiwason, di ba? Dili ko gusto mulaom. Ha? Dili biya na masiguro ang tao. Kung sa unang mga adlaw, ingon ana ang ilang pasalig nako. Unsa man kay may tabo, kung kalit lang unyang mausab ang ilang una-una, di ba? Sa bagay. Pero, ampo lang. Nga fix na gyud ang ilang mga saad. Di lang tingali ko kumpiyansa. Karon pa lang gani. Kinahanglan na tingali nga ako ng pangandaman. Okay. Simba ko palayo. Mo-back out sila sa ilang kipasalig nimo. Unsa may mong buhaton? Manarbaho. Unya, magtigom. Dili kinaangay nga mahadlok sa umabot. Ha? Punuhan taga kwarta sa bangko. Pero palihog. Palihog lang, Nico. Ipadayon ang imong kabuutan. Maglaro ita. Ha? Kung boto no naon, dili mao ang angay isulti nimo kay ikaw mismo. Naibaw nga normal kapag katao. Ug maabot gyud unya ang higayon nga maigibog di ako sa kababay. Ayaw lang una pagpakabuang. Kutob sa mahimo. Kontrola ang imong kaugalingon nga dili magpada. Wa talaga mamatay ko. Mahimo ba? Mintas buhi pa ko. Likay ang pagpakiglampigit o babay. Kay dili ko gusto. Ay, kakapoy, nagitaon. Hindi rin ako magwanta ni trabaho, awi. Sakit na kayo kung kamutog buko-buko. Aw, di, pag manager, Hilam! Labayo tanong kay ining gunting. gisapot lagi ka. Mungisi ko, ha? Ako nagkatawa ng akong kahimtang, ha? Nakapoy ni kay dinhi, mitos ikaw diha nagaray-haray. Igo lang nagtanaw. Naghuhinambid pa. Hastilan ka nimo, Ida. Kung doon na pa on type, project ang akong amo, wabay ganoon ta ko din, kay mo trabaho magid ko. Usaon nga, to'y akong boss, gidimalas man sa ditaon, kay lagi nasakpan man sa iyang asawa, nga nakigrumansa sa iyang sekretarya, so sa iyang opisina. Mang tuwa, hapit mabakol kay gibunalan sa baseball bat, ang duhagid katilin taon sa iyang bana. Umiris, eh? Miris, eh, sa mga taong dukirok. Bili! Ikaw diya, kung gusto kang mangitaglain, larga! Di ko mawilin mo ay. Pero siguro ha, siguro ay nga makatulong ka na kung sustento sa imong anak. Kay gunda, dili gani ka makahatag ipabarang tuyo ka. Anong na may pabarang, ha? Ay, Oy, Ano? sir! ay, Sir! sir. May hapon niyo, May hapon, sir. May hapon, sir. Lingkod, sir! Visited, Mactan! Visited! salamat. Sir! Mulingkod ko kay importante kaya ako tuyo ninyo. Usa, sir? May saha minimo, sir. Mo, kay nag-inusara naman gud kang amiyan sir. Aron way makabaldas atong panagsulti. Sir. Ganong niya magkabito. Abi na kong nagtrabaho ka. Pila ka adlaw naman kung wa makatrabaho in town, sir. Kay wa makalihok ang akong amo kay nakagubot lagi og ang iyang asawa.
naamong gantin taon ko, sir, ug ang ako mga tao tungod sa iyang kalaki. Hay. Pero, ngano manig niya ako, sir? Unsa na diferensya? Si Ida na de ang tangi mong yan, he? Mao ba, sir? Siya na de mong toyo, sir? Ay, dili man. Pwedeng mulakaw ra ko, sir, kung wag ko'y labot. Ayaw. Mulakaw ako. Ayaw. Kamu mangunduha ang angin ako ikasulti. Bahin sa man na, sir. Mangutana dayon ako. Hmm. Kontento ka ba sa imong trabaho, Bert? Na, wag taon, sir. Sapagkat inuod lang, gusto na gidunta ko nga mo pahawa kay wala may ayo ang kita, oy. Gamay pagsweldo kay wag ani makaabot sa minimum. Unya, wa pag-benefit. Wa gi ko anang kanang SSS na kanang pag-ibig, kanang PhilHealth, kanang credit, Uy, kanang ayaw. credit, union credit. Credit yun, wa? Pila ka tuig ka na ba sa imong trabaho? Kuan, hapit na mo 7 ka tuig, sir. Ay ko soylo ra nga ilang gihatag nako tungod kay ilaming nga gipre ining among gipuyan. Pero ay pagkapait sitwasyon na, sir, oy. Ay, tinuod, yun na, sir, oy. Kapoy. Ako ba? Gusto gid unta ko nga kanang mapahuway una ba kay sa pagpanahi pagkapait na gyud. Pwede balik lang no, nasakit na ko sa baga sa biaging tuig, sir. Tungod din ni pangitaa. Nga. Paita lagi, oy. May gani kay duha na mo ka anak to aros among ugangan. Aw akong ugangan na day, sir. Ilag gikuha kay naluoy sila namong Berto. Mas makakaon magtarong dito mga bata. Katubitang imong gihatag nga bugas, amo sa kitagaan ako ugangan kay sila may nakatiman sa among mga anak. Amo kitagaan sa dasta atong groceries. Sa ato pa, andam ka mo biya sa imong trabaho kung nailaing itanyag nimo nga mas maayo ang sweldo o kumpleto sa mga benefits, Bert? Kayo, sir. Uy, kanindot anak, sir. Nandot mo lang. Kung mao, ari mo trabaho, ubos na ko. Hala, sir, uy, tinuod ka, sir. Dili ko makatuo. Biyain ninyo ni Dapit. Kay ipahimutang tamog tarong sa usa ka dapit, diin hayahay mo. Hala, sir, uy. Ay, day, ayog hilak ako lang. Day, kanang naikayuhan nga, may abot mo nga ab na hinuon ka. Ay, nalipay na kuya mo. Ay, ako lang. Pero, way-away dito, ha? Pag huy-huy mo. Oh, sir, di ta mag-away ka, ha? Ay, naragi na ni mo, day. Di kaya ninyong away kay makabwisit na. Oh, sir, Okay. Ingunin eh. Andaman yung daan ang mga butang nga gituhuan yung inyong pangmagamit. Kaya sa sunod simana, kuhaon ta mo din aron mamalhin sa bag-o niyong puyan. Pero, usa ka pahinumdum lang. Dili ko gusto nga dunay laing tao nga may bao kung asa ta mo ipahimutang. Ato na yun Nakasabot mo. Oh, sir. Karon, palanghin ang daan sa imong amo, Berto. Mas mayan ang mahibaw sila nga dili ka na mo serbisyo, ubos nila. No, nahibawag ko nga masuko to. Masuko. Suko, Ina nga, kung dili sila gusto nga imong kasuhan, kay wa sila maghatag nimo sa ustong sweldo o mga benefits, dili ka na nila pugnan. O ikaw, Ida, paminawa ko ihangyo nimo. Paminaw gyud og tarong, unya itisok yun sa imong utok aron dili ka masipyan. Gano di, sir? Ingunin niya ako ipabuhat nimo. Ha? Oh, Hinahiyay mo tingog. Kaya nagbata para ba si mami mo. Ingunin Kalimtin lang akong gingon mo. Okay? Kato akong gingon nga mag-andam kag rason para sa imong pagpanangin unya ni ma'am nimo ug kay Angelo. di naman hina ng imong plano nga mobalhin ko, sir? Madayon. Ang sakyanan, Dad? Oo. Mahina yun. Naabaday ko saan gawa batuman. Doon na kay nahinumduman. Wa, Dad. Wa na hinungdan nga. Saludog yung kunimo. Thank you. Oy.
Murag reaction akong duka na, guys. Una na ko ninyo, ha? Good night. Huwag magpuaw, ha? Yes, Dad. Uy, nanghupaw man. Tungod kay wa pa gid ko mawasi sa akong hiubos ni Papa ug Mama, bro. Nagkaduol lang atong graduation. Nag-anamsad ka ko ang akong pagmahay nila. Relax. Ayaw gubang imong utok tungod lang anak. Mupaso ta. O ba ni dadig mami? Atong patambungon lang yung magkuha, Nico. Abi ni kog tuwa kas inyong kwarto, Dad. Huwag pa. Ay, akong nahinumduman ang problema ni Nico. Nico, dili ko gusto nga mag-uol ka nilang adlaw. Cheer up! Kaya na ako og si ma'am ni mo. Guys, lami kaayong ihilak. Ayaw, pretty girl. Kay ako ang unang sakitan. Kunin mo ng buhaton. Di na kapugan unsa no? Hello, guys! Uy, Bye-bye yung daan, ha? Oh. Pero, please, magbuwag-buwag ta ninyo sa way kapig kabubuton, ha? Let's be friends, okay? Kung unsa man gani ang ako mga sadya ninyo, sorry niyong daan, ha? Hana, Nico, Angelo. no worries, Nisi. Nisi. Gidawat man ka namo nga friend, Ana. di ba? Mauna. Possibly. Pero si Angelo, Friend mong guta, di ba, Nessie? Dili pa ba na igo tong akong pagtagad nga gihatag nimo kadtong dito ka sa amo? I know, napugos ka lang, Angelo. But no props. It's okay. Ako namang giingnan ang akong kaugalingon nga i-ignore na lang ang kaugas imong tinagdan nako. Kaya, wadyo ka makagusto nako. Lisod sa kay pugso ng tao nga way gusto. Nga, managhigala lang mi, di ba? Kamaom sa kong maawaw. Nessie. Bye, guys! Ay, loya no? Mura kong napukog sa akong nadungog. Dili hungog si Nessie. Nakita niya ang tinuod ng pagbati ni mo, Angelo. Pero iyang gi-ignore. Kay love kagyud niya. Di mo ko pretentious nga pagkatao. Maong dili ko makahimo sa pagngisi-ngisi siyang atubangan. Bisag ko ako ganahin niya. Pangayo na lang pasaylo sa Ginoo. Aron dili ka makarma. Mao ni ang bag-o ninyong piniyuanan. Hala, sir, kanindot, kinabaya, sir, uy. Kuy! Hiyuha lang yun ninyo katiman, ha? So, sir! Salamat kay sir! Thank you very much good kayo! Mini! Labi na sa imong pagtabang nako para makatrabaho. Kabao kang mo drive, Berto? Ako pa! Oh, sir! Mayo, mintras wa pa makatong si Nico, Unya mga naog na ta, sir. Atong mapahilo, aron mapahilo ng atong mga butang badong. Birto, liho ka diya na dong. Ay, ganahan pa ko. furnish ng baya, maong di na kaayo mo maproblema. Kung napay ubang kinahanglanon, aturo niya ng kumplituhon. Uya, sa di pa di ko malimot. Mahumanog pahilo na sa inyong mga gamit. Hatagan to niya mong kwarta para makapalit mong inyong isulog para makatambo mo sa graduation nila ni Nico. Ato siyang surpresahon. Nagasabot mo? Oh, sir. Nico Solidad. Aptek Berto, Ida, dali mo. Ato siya sugaton.
Manang! Nico! Congratulations lang ka. Congratulations, Nico. Congratulations, Nico. Congrats! Congrats, Nico! Congrats na tong duha, bro! Thank you, bro. Ma'am, ako maguwang si Manang Ida ug ang iyang bana si Manang Berto. Oh, maayo kayo waday mapakya si Nico. Kay bisag wa ang inyong gidikanan, ni amo nga iyang mga igsoon. At least, happy ra tingali kaon sa no, Nico. Yes, ma'am. Yes. Okay. Human ini karon, kuyog mong duhang magtiayon ha. Atong itreat ang duha ka ulitaw aron nga dili ta mahayan. Ma'am, huwag ito ay mahayan. Salamat yun kayo ninyo, sir. Ma'am, utang din ako ninyo ang tanan. Daddy, Ma'am, may kaywa mo manlakaw. Na mo'y bisita. Oh, kinsa man? Ang maguwang ni Nico. Ako ang tangi padayon pero tuar man mo lingkod sa loan. Akong pasudlon? Ayaw na. Amo lang siyang gawason. Pandaman lang si Nico og snacks. Tanathard. Maayong hapon, sir. Ma'am. Oh, maing hapon sad. Nga po, sir. Mayo kay nakahuna-huna kag suroy. Oh, hay man ang imong bana. Ako lang ang gibilin dito sa bahay, ma'am, kay delikadong ko kay biyaan nga way tao. Naibawon ba mas panahon ron. Akong tawgon si Nico. Ay, bisag di lang sa, ma'am. Okay ra, ma'am. Okay ra. Kamura magid si sir akong tuyo. Unya lang ni ko. Kung sa may among ikalaga di mo, Ida. Tuod. Kuan man, muabot magud nga mo iyaan nga to as gawas, ma'am, sir. Iyaan nga sa dugay ng panahon, wala ko nung na mo pabuta nga mahinumdum pa kay di is pagdaot, grabe sa kay itong mudumot. Nasuko mo to sis ang maguwa nga mo si papa namo. Tungod lagi, kay wag maglantaw sa kayuhan namong iyang mga anak. Pasagad ba, sige lay uway lang yun ako ng inom, pariharag among inahan. Pero wa ko magdahom nga, naghuna-huna day siya namo nga iyang mga pagmangkon. Kay nanawag magkalit. Di abos amo ang usan ako kaig-agaw kay midali paglarga din ni Cebu. Nangita ni Nico kay kinahanglan sa mong iyaan. Gisultihan kuno siya sa akong ig-agaw sa pagbiya ni Nico dito sa isla kay nangluod man nga wa gid batagan ni papa ug mama sa pagpa-eskwela akong manghod. Mamiingon siya nga siya kunoy mo barog sa katungdanan sa mong amahan. O sa may puot ni mong ipasapot. Ako na untang kuhaon si Nico, sir. Ma'am. Kuhaon nga pabalikon? O kuhaon gyud sa dayon? Hey! Watch your line, sweetheart. Kuya, was mo sinultian, eh. Oh, ngano? Unsa may diferensya sa akong gisulti? Miingon ka manggod nga kuha sa dayon. Mura manuon mo. Ay, darling, imong gihatagan og daotang kahulugan ang nabuhian akong puong. Ang buot na kong ipasabot, good. Nga, dili ba niya pabalikon si Nico? Ay, dipindi lang sa nasuko mo niya sa mong iyaan, ma'am. Wow. Ay, ayaw eh. Napamahal na ba na mo si Nico? Naanad na mi nga naa siya uban na mo. Sakit unya kaayog mingaw kung dili na siya mabalik. Sagdi lang, ma'am. Ay, pwede naman niya doon. Dili man siya namupungan kung iya mong doon. Patay ang ako mga tanom kung mauna. Nga naman, Tart. Plano naman gud na ako nga magngadtungan hina sa Manila. Kay gusto kong lingkuran ang usa nato ka negosyo dito para klaro mo lambo. Wa ko'y salig sa naghandle karon dito. Maong ako ng pangunayan. Kung ang imo lang mga tanom ang problema, namo gud kang makuha diha para Sama ni mo siya kuhaon. Karon na gyud unta. Ako ariyon si Nico. Oh, ay man itong bataa nga gipaandam naman kato ni Angelo Snacks. Kung may bawa mo follow up, yaw na mo. Nico! Hala, nalimtan mo na ako ang bisugo. Saon na magigitiwas o hipos. Nico, paminawa ko. Sir, Adama ang iyong mga gamit o uban sa iyong maguwang sa way tagang pautana. Kasabot ka. oo sir. Pagdali. Kay ako mong itod.
aron magtiwas ng istorya. Oh, hain na pa si Nico. Ngandam na kay akong giingnan. Oh, Nena ko manang. oh, Dong. Dong, ayaw tawag kalimot sa pagduaw na mo, ha? Bibi, pagaksa ko, be. Sa manananghid na kang Angelo. Murag natuog man tingali kay human ko magkakita. Human ko niyaing na nga mag-andam siya snacks. Unya, dili lang to pukawon. Ayaw na, ayaw na. Ayaw put na ang iyang pahuway. Ikaw lang unya sulti ng Angelo kung makamata na. Tara mo, aron makabalik na yun ko. Uy, ikaw ang muhatod. Ang driver di ay. Malangan na sila. Dali na mo, Nico. Nindot tagod ni Pita. Mura man tagpadung sa langit. Okay. Gadahan ka? Nindot sir ay. Mao ni akong gidamgo nga dapit. Kana bang bahay ibabaw sa bungtod pero dili rayo sa syudad. Isag layo pa. Di ba na problema basta nalay sa kinan o makamao ng drive. Maong ang bugtong ni mo buhaton karon kay bakasyon naman. Mo-enroll na kag driving school. Mo na ko kanaog sir ha. Magdungan na ta. Dali na Nico kay taas-taas yung taron ng istoryahan. Hala! Nana, langga! Nana, langga! Oh, hay langga! Hala, sir! Hubag ng mata. Ha? Para mahumanta. Lingkod rin sa kong tupad, Nico. Ano ka makasabot kung ganong niya ka din, Nico? Ganong niya si Manang mo Ida, yun man si Manong ni mo Berto. Ngano day sir? Kung nahinumdum ka, gainan ta ka nga pabalhinom ta ka sa pagpuyo, di ba? Oo. Pues, ano niya ang pag-uli yung piniranan? Uban siyang mag-uwang ubayaw. Ha? Oh, Nico. Tungkol kay di masab ko kumpurmi nga mag-inusara ka na din eh. Kay dili biya lalim. Laay kung wa kay ikasulti-sulti. Wa kay ikauban. Sir, Ay ba kung unsay na as mo na una? Pero inom ta ka, wad ang kahadlok. Tungkol kay ako na silang kipasabot sa sitwasyon. Akong gituanan. Langga, Nico. Ayaw kasuko. Ay, bitaw dong, kay... Ay, nakasabot, gaming sir! Amo siyang gisaaran nga ato rani. Way laing may baw gawas sa ginatong upat. Bitaw! Uso ng bitaw ginaon, di ba, sir? Mao cute. Uso, ay. Sa pagkatinuod lang, pwede naman kaayo ka na kumbuyan. Pero ako nakita imong kamatinudanon. Mao nakaingon ko sa kong kaugalingon nga ikaw gyud ang akong angay katabangan. Ug labaw sa tanan, gugma. Gugma ang nagtugmod yun ako. Aron ampingan ka nga dili mawagtang sa kong kinabuhi, Nico. kilas Hindi kaya magbahay na ko. Tungod kay hasta ng imong isuon. Gusto man akong paambiton sa kayay unya nga imong matinawan. Sinugdanan pa lang ni sa nindot nga kinabuhi nga kung ihatag ni mo, Nico. Nimo ug sa imong pamilya. Ug usalay akong ihangyo. Pagbinutan lang. Nico! Wala si Nico. Ha? Pagtarong ni, oy! Oh, anas daddy ni mo ay? May pag-istorya. Di? Ano, sa'yo problema, ha? Nangita mo kong Nico. Unya, mingos mami nga. Wa na ko no. Maunggi ko yawan ko. Kinaon sa milis Nico. Sweetheart, Oh, nasayop na sa deka. ha? Ang mga tanan mo, magtuon na lang nga. Ang tao nga ilang pangita, patay na. Eh, maingon man kang wa na. Careful lagi sa imong linya, kay peligro ma-cyber libel ka. Ay, pastilan ninyo. Inyo lang gihatagan og bating kahulugan ang mabuhian na kumpong. Ha, hindi si Nico, dad. Gikuha na siyang maguwang. Di ko ha? Pero,
Upauli rin siya din eh. Dili na. Ha? Di na ko lumusugot ang iyaan. Isang iyaan na. Isuon man kuno sila nga mahal nga tuwa sa gawas. Pero mapauli na para anhin na pondo sa Pilipinas. Way anak, Tagup na to si Nico. Mao na di. Una pa niya kuhaon. Mao na diha. Maghatag lang siyang sakit sa dughan. Wa man lang manamilit. hasag din lang kayo nagdali to. Dito mo siya hatod sa bahay siyang maguwang. Ako siya nga doon. Ayaw na paghago kay wala dito magpuyo ang iyong maguwag. Mingon to ganiha nga namalhin ako sila. Pero ang nakasayop kay nalimot pag yun kog. Pangutan ako, asa sila napita may utang. Oh, di ba imo manggihatod karon? Yes, pero sa terminal raman. Phone. Ay, gusto. Oh. Ako din tawagan. Tawagan ako. Excuse me. Magmahay kog dili na muduaw dinhi si Nico. Dad, kabara kayo ng butangaw eh. Ay, nagdaginuta. Ang ibutang si muna huna nga gamay na kayo din kalibutan. Mao nga, makakita lagi hapon tali ko. Dito man. Meaning, off ang iyang cellphone. Abutan lang anak. Hello? Kumusta man si Nico? Aw, kamo? Di na ko palabot ano eh. Bisag si Nico rin yung ipangusta. Gibawi lang na yun sa pag-ingon nga, aw kamo. Uy, nang luod ka? Para naligas na ganig kamay nga akong dila. Ah, dili. I smelled something fishy yun. My God, Angelo! Nagtama ka? Naala si ganang tama-tama ni mo ha? Adik na kay ko si mong tanaw, ha? Adik na kay ko? joke. Ikaw ha? Peace! Wow! I love the way you laugh. Heh? Lagi. Murag music paminaw ng imong katawa. Ah, corny. Pero, may pangutana ko. Go ahead. Nanguyab di mo si Nico? What town? Uy! Ngano ko din taong, nangintaon ka man. Tagsaon na kaayo ang tao nga parehas ni Nico. Well, wa niya ang yaman. Pero sa nindot ng mga hiyas, at timan na. Bisan mga laki ganit ang kadaig man niya, how much more ang mga girls? O sa kanila nga, hanga kayo ni Nico? Yes? Yes! Meaning, dako ang posibilidad nga kung digahan ka ni Nico, di pa tingali siya makahuman og pangamoral nimo, sugto na nimo siya. Amaw ka? Pero, to be honest... Pwede ba? Ako na lang. What? Ikaw buanga ka? Kung wa ka man kanila kibuhat as inyo, ayaw kong kalingawi ha? Kung di ka patingali sa kong atubangan, nasiguro gid kay nga misipa na ng naong nimo. Okay ra. Basta mo tuol lang ka sa kong isulti nimo. Isulti nga unsa? Nagpra-pra gid ay ka? Nayabag na ka? Ah, pwede pa paminawon sa kunimo? Anong sumpayan man nimo ang imong tinto? Serious nga akong isulti. Ay, sige, diretso. Ay, di pagdagarap pa sa kalye. Nadungagan lagi ng imong kabuang, no, nga may graduate na kasa. No, nagtama, gitingali ka. Ikaw ha? Imog yun ang i-insist. Ang sayop nimong pagtuo. Ngano man na, day? Kaya kung normal kapag utok, wata ko rin mo sunguga. Aksyon para ba kag pangigi ni Nico? Hoy, miss. Wa ko'y gisulti nga ingon ana, ha? Kung gusto ka nga daygon sa parehas akong pagdayag ni Nico, pakita ko magtarong ka. Nga disente ka. Tungod kay open sa klase, college na ka. Act and talk like a real gentleman. Yes, ma'am. Okay, bye. Wait. Hello? Hana? Hello? Ah, ko'y. Dalig off ang iyang cellphone. Lord, nakasako. Salagot. Wa, uy. Husto man ka sa imong gibuhat, Nico. Gigamit lang hinuon nimo ang imong utok. Sa mga bahos ini. Ha? Manong? Sa to gisulti nimo? Wa kay na ako maklaro dong. Wa man? Doon na kay gipangutan na. Pero wala din ako madungog. Wala ako maklaro. Kalimti to. Kakalimtan ko daw. Biliban ako sa imong swerte dong, uy.
Nakaingon yun ko sa kong kaugalingon nga pinangga kay kas Ginoo. Kay pagkanindot sa bugti sa imong kahiubos, oy. Magbuhay prinsipe ka. Oh, sidat. Gipalitan kag nindot nga bay. Nga, kompleto pag mga butang. Way nakuhang kong buot hunaon kay labing siguro. Sige, puno ang imong bulsa, no? Pero ang akong kag, gihuk ba ng daan sa Ginoo? Nga ito busangko sa impyerno. Ay, Charles! Wala na si Munaw, oy! Kalimti na ang oportunidad tagsara kayong manoktok. Puris, mao nga kunin mo ganin ng madungog pag inaptek yun. Dawatag yun. Manong, Yan. Di ka ba na malipay? Gasta ko og si Manang Nimo, makatilaw karuhay, kahayahay. Sakyan na lang ni Dong. Imo na ni higayon niko. May ayog palabya. Kana pa maghago tagbaayos pagpangitag kwarta? Niyan na. Kita nagikabit sa nindot nga kahigayunan mong ato na lang ning pahimuslan. mintras nagdugo ang kasing-kasing sa Ginoo, nga nagtanaw na ako. Ada, mo sabuton Ginoo oy. Kung sa pa ni imo gisudlan, iyang ta ning babagan dili ba? Makahimo mo na siya ang gusto niya. Pero iya kang gitagag kagawasan aron magbalipayon. Mangwadaan na lang ang mga negatibong huna-huna at banga ang nindot ni mong kapalaran. For you. Oh, kanindot sa roses. Peace. Sige na. Ang roses. Nabi, naghuwat ganitang iyang iusab og tunol. Oh, siyaan ba di ay? Here. Oh. Yasay chocolates nga imported. Ah, ingnon pa magitang imported. Pila man di ay ni? Imo ni pabayran? Atot sa doy. Ano hinagkukutob sa pultahan? Oh. Nga, imo lang kong katawan. Ay, sud. Na, lingkod dito ay. Dali. Ah, kontra gusto man. Balik lang ako sa akong agi. Sus! Pa-importante gid siya, oy. Murag, wrong timing nga akong pag-anida. Na-feel na ko nga, wa ka sa mood nga mo entertain og bisita karon. Balik lang ko sa akong agi. Ikaw! Diin ka magikan. Anong ingon anak man ang imong naong? Tandog akong garbo. Hmm? Ang babaeng imong nagustuhan, nagpakipot. Playing dili sayon lugiton. Na in love na ang akong anak? Hindi ko sure. Pero murag, kalit man kong nangigi dihang gidaig og bayo ni Hanas Nico. Murag nahadlo ko nga maangkon siya ni Nico. Kay nanguyab da niya si Nico. Wa nun siya gisulti. Pero, naan ako ang kahadlok ba? Anong ingon ini man nga akong gibati mi? Is this love? Dili. Pero ni aron sa kong nauna, nga bisan pa tingaliglain ang manguyab ni Hana. Murag dili tingali ko musugot mi. Ikaw ba? Klaro hauna ng imong gibati sa dili ka pamuhimo og lakang uy. Aron nga dili ka masango. Dili ba ko gusto ha nga duwa-duwaan lang sab nimo ang mga babae? Pagtarong sa imong pagkatao, Angelo. Ang akong gibati, dihang wa na mi magkita. Human sa mong graduation. Sakit kayo ang kamingaw. Pero, gisuwayan akong ignore. Pero dihang nanawag siya nako. O niya akong giunag pangmusta si Nico. Kalit man kong nangigi. Labi na sa dihang grabe kay siyang nakadahig ni Nico. Pero wa man tingali sila yung relasyon si Nico. Maybe. Pero akong nasabot. Nga kung tuyuan siya ni Nico, dili din niya lisod-lisoron. How kung gusto ka, unhi.
mingaw makuhana. Hana? Kitsam lang hana dong. Imong uyab. Niko, ayaw intaw ko siki ang grasya nga miabot sa imong mga kamot. Ang pingina. Usa may labot ang imong giingon sa akong giingon nga gimingaw ko sa akong kauban manong. Aw, siyalan. Imong kauba sa klase. Pero doon na mo'y relasyon. Suod nga amiga lang. Lihay na. Ha? Lihay na nga imong mahiskutan sa tubangan ni Sir Dave. Na kay tingalig maulaw niya na makaingon nga masuko siya nimo o mo na inyong maawayan. Usa man may hitabo dako ini. Magaid. Ug wa di kagawasan sa pagpagita sa akong kalipay. O akong gisaad sa akong kaugalingon. Kadili ko magpakabuang ang gugma-gugma. Kay mo-focus gyud ko sa akong damgo nga mohuman gyud og eskwela. Mukuha gyud kurso. Pero wala ko isa likoy agak mutuoran. Ang akong kasing-kasing dili nato madiktaran. Kung pananglit, kahit oroy kong ma-inlove sa kababae. Unya, gusto gyud na ako nga magkarelasyon gyud mi. Unsa man na akong baton? Imo gyud pugna ng imong kaugalingon aron way gubot nga mahitabo dong. Gubot? Nga nang magubot man? Ay pastilan nimo dudong. Kanang mga tao nga parehas ni Sir Dave, lisod kon mo na magsilos. Duot nas bukog. Og siguro kayo ko ana nga mangita nagkamatay. Mao nga amping gyud dong. Amping gyud taon. Pastilan. Motog. Ay, tabagasan ay. Siya na yung nawag. Ha, ito na. Natubag. Sir? Ayaw kalimot nga ugba na magsugod ang imong driving lesson. Magkita lang unya ta. Pag taxi na lang una, gikan ka diya. Oh, sir. Ugma, ipa-makeover ti ka. Gusto na akong makita sa tanan kung unsa ka kadisente. Akong ipatiman gikan sa imong o, hangtod na ang imong mga tiil. Akong siguroon nga ugma, usa na kabag-ong Nico ang makita sa uban. Nico nga saluduhan gyud sa tanan. Grabe sa. Nga, mao gyud. Mao nga patambagi ginang imong manghud nga dili gyud maka sayop-sayop ida. Lisod nagmahog na lang niya ning tanan nga usa lang kadamgo. Istoryahe ginas niko nga iya gyung ampingan ang ilang relasyon ni Sir Dave. Di ko makasaad, oy. Kaya saad ra ba? Himo ulang arol pakyason. Uy. Sige. Kung gusto kang akong sakyan ng imong gisulti, kanang imong ingon ron, sige. Panigurong daan, aron dili kanya katawan simba ko mahitabo nga makahimo kag sipyat. Dili besad ko makabasol nimo kung makasa kay batanon biya ka. Init og dugo ang mga batanon. Pero siguro nga dili mahimo makaluluoy ang imong kaugalingon. Usaon man ako? Pahimusti ang higayon mintas bisalig pa siya nimo. Pangandaming imong ugma. Kana! Kana! Husto ka na, Nico! Gambita gyud ang imong Correct! Correct! Use your head! Kaya kang gagamit, pues. Siguro agyod nga doon ay bayad. Mulay ingon ana nga gitawag og give and take. Hana, kay nainsulto ko sa wa ni mo pagpugong nako. Diyang mingon ko mo pauli lang ko. Kay wa ka sa mood nga mo entertain og bisita. Way sukod sa baws, ha? Bantay na ka. Kay mo baws gyud ko. Oh. Usa man na? Nainomdom lang ko ni Nico, may. Huh? Usa man hitabo atong tawhana. Nga wa mo jud maguna-una. Bisan sa pag-text lang nato, aron may bawtag na unsa na siya.
Kapila na ko po attempt og tawag niya. Hasta mo chat. Pero off ang iyang phone. Ay, nag-ilis gitingali siyag number. Ang pangutana kon unsay rason. O tingali, guwa kay signal sa dapit nga inahimutangan karon. Pwede sad no? Ay, dili lang dahin ta maghuna-huna og daotan. Namiss lang na ko Nico mi. Okay mo kay sa batasan. O tinuod sab. Bisag ako ikasaway ni atong bataa. Mao gani nasakitan jud ko nga kalit siyang nawa dinhi. Hinuon. Ingon nila. Gamay naman ning kalibutan na. Maong magkatagbo rating haligi hapon mi. I hope nga tininuod lang nga gastuhan siya ni atong ilang iyan. Kung dako ng bakak, og mobalik si Nico dinis ato. Inyo pa ba siyang dawaton mi? Dili na. Oh. Tart, Dad, nganong dili man? Nga wa may nahimong sa si Nico dinis ato. Bitaw, wa bitaw. Pero para nako, mas maayo na lang magkahiusa sila pagbalik ug ang iyang pamilya. unya ang mga pangandoy ni Nico. Unsao naman lang. God will provide. Ang mga tao nga parehas kabuotan ni Nico, dili pasagdan sa Ginoo. Oh, tinuod na. Pero kung ako'y pagbuton, dili gyud ako siya balibaran kung gusto siya mo balik din his ato. Kay maluoy jud ko ni Nico. Kontento kaayo ko siyang serbisyo. Ang akong mga orchids. Na, tanawa karon nga wa na si Nico. Mura sad noon og danluod. Imura na huna-huna, Tart. Oh, so day tuod. Ugma, oy, bakantihing imong kaugalingon ha sa mga lakaw. Balibari ang ubang mga appointment nimo. Kay gusto na kong masulo ang imong panahon. Ayay. Si Basi ko kay murag padong nas for adults only ang inyong istorya da. Kay next day, mularga naman day si Mamis Manila. Excuse me. Ay, Tart, na ako'y commitment nga di gyud ako angay nga balibaran ugma. Kay importante kayo na. Ang akong pagbalibad unya, usang ko na sa pagkakansilar sa usa ka kontrata nga maghatag na tugda ko kwarta. Hoy. Dako ka na ba kaayong utang nako ha? Dako na kay kag utang nako. Pila ka adlaw nga, wa na kita magkuyog-kuyog. Kay imo lang dahil kung ingnon nga busy kay ka. Ako lang ganing gisabot ha? Gisabot lang ka pero this time, mudiman jud ko nga ayaw jud ko biyai ugma. Kay manluod na jud unya ko nimo. Tart, Kisa may imong palabihon. Ang laing tao o ako? of course, ikaw. Then prove it. Sorry. Unang higayon nga mahangyo ko, Nico. Usaor nga mularga man gud sa Manila si ma'am ni mo. O nga tulak unang i-schedule og laing adlaw ang atong lakaw. Excited pa kayo ko. Pero sige na lang eh. Di magkakamay mo. Kinsa mo ko nga imong palabiyon. Please. Ikaw ha? Kabaw di kang mangluod. Dili. Pero sa sunod, kung musaad gani ka, siguro agyot kayo mo ng tumanon. Kaya dili yun ko gusto og taong bakakon. Kinsa man na? Kliyente. Kliyente. Ay galing mo sa akong gipasidaan ha? Why commitment nga dawaton ugma? Aron dili ko manluod. Ako ganin ning gibalibaran. Kimbatik na hong ay. Ngano nas Nico langga. Ngano man? Mura man nagisapot. Ako ang tandulo na aron pangutanon. Pero madlok masag ko. Ako niya mamadakan ana. Ha! Karon, ikay ni mahadlok ni Nico. Kay imo naman siyang agawon. Uy, paya! Ita! Pilingon! Ha, pilingon sa dahi ka sa! Katunawroy kagyaga-yaga na ako sa! Usagoy baos-baos ang panahon. Yak ang takaron! Buang ka? Palabi ha! Ha? Uy!
Ay mo kalimot sa gisulti sa atong agaw na. Nga dili sa gusto ka doon ay gubutsod ining baya. Oy, away gud wa mami mag-away dong. Nay nagsungugay lami oy. Anong murag nag-abot sa imong kilay? Gisapot ka? Tungod kay naglagot ko alas at sa aran ko unya dili tumanon. Hala. Kinsa may saan? Ang tabukok. Huy, Nico. Ngano di ay dong. Iya kung giingnan nga mag-andam-andam. Kilo na milakaw. Daghan kay miglakto nun. Importante yun kuno kayo. Mao nga ako gikalimtan ang akong plano. Pero ang kanahanda ko, iya kong pakyason. Muani ganito, ayaw ninyo pasudla ha. Hala. Huy. Ayaw pagminal dito, ha? Ngano? Siya na kailang usay disiplina? Nico. Ayaw anak Nico. Kabag-o pa ba ya? Ngano? Nagtuon na imong nawili ko. Dong ang Ngano, konsumo. nahigugma ko ng bisita siya. Ang konsumo in taon dong. Kalit man ang init ang imong Tungkol kaya gigugba ang ako magkatao. Huy. Ngano nagpadamang kayo ko itong demonyo? Dong in taon dong. Dong, kini. Nara gina dong, anara na gina. Ha? Dili na to kalikayano sahay ang pagsuway. Ang tentasyon. Labi natas kawa doon. Pero, nahitabo naman na ato na lang dawaton dong. Ayaw lang ikay kuan good, kainit good. Noon sa man eh. Ayaw kalimti tong akong giingon. Ha? Ayaw gyupal kansi konsumo in taon dong. Ha? Pamawigid sa panahon nga iya kang paimuslan. Iya kang ugay-ugayon ba? Ayaw noon sa ayaw pagtugot nga iya kang biyaan. Nga mo lang gihapon kung makakita na siya lain sa magawi. Mao. Ay. Dagway ba ni Bertog Sig at tuyag tabi nga di mo klaro. Ay, paita eh. Mihanda pa nga akong pananaw, God. Ay, mayo ay. Aron ikaw na ikuan, kanahang doon sa tanan, dito sa isla, papalit o panagatan dong. Siguro gid kayo nga, musiga ang mga mata sa itong masilingan dito. Nga ubos na kayo pagtanaw ninyo, kadiadto. Kawagin na himo ang inyong ginikanan, kundili, ang pagpunay lagig inom, mga bisyoso. Tabangin sila sa papa o mama, aron muangat dong. Ikaw lang ilang paglaom karon. Bahala sila kinabuhi. Huwag na sila magpakita. Aron unta tambungan ng akong graduation. Unya akong labdo ng akong tungod sa wa nila pagpakabana sa akong ugma. Bahala sila. Mulakaw ko ugma. Hello? Kinsa ni? Hana, kumusta ka? Nico? Yes, I miss you. Ha? Inaman taon kang planeta, mahimutang, oy. Nga bisag si Angelo, wa naman mahibaw. Di naman gani ko no ka makontak. Doon man na iko? ang rason. Uy, suroy dire sa bahay, be. Na-miss buyagid mo na ako. Magkita lang ta sa gawas kung pwede. Karon na? Ugma unta ko, Kira. Ikaw na pili sa tapit kung asa ta. O, sige. Okay? See you. Hana? Sorry ha. For what? Nga, gitugutan pa lang ka nga mobiya dayon adtong diri ka sa amo. No worries. Okay ra. Ayaw na imo ang problema. Kasabot naman ko. Thank you. Si Nico ba? Wala ko ideya kung hain og naon sa Nico. Ano bang concern mo kay kaniya, ha? Uy, ayaw ka suko, uy. Sige, babay nang. Sumibot niya ipasabot. Nga kung manawag siya na ako, di magiging kalimtan ang paghiskot ni Nico. Ganahan ni ay. Bantay ka lang. Among dako ay. Ako para unta siyang gitawgan, kay ako unta siyang ingnon nga magkuyog ni, kay makikita si Nico ugma. Pero kay mura man kag nalain nga nakahiskot sa kunin Nico, ay bahala ka diha oy. Mas maay pag di na lang sa magkita.
Kay tingalig maguba pa ang among adlaw ugma. Nico! Nico, kadiutang! Nico! Nga naman, Manang. Wala ka, gid ka. Oh, nga no. Imo ko pugan? Hoy, wa ko mangandoy nga mahimong piniriso ha? Ayaw, good pagdingon ana. Ang ako magmahibaw ano niya ka ni Sir Dave. Oh, may bawaan yun kung musumbong mo. Kung ganahan mong musumbong, sumbong lang. Kaya di man kumadlok. Maayo noon. Nico, Andam kong matubang sa iyang kasuko. Kung maumang ganin na mahitabo. Kay mauday na ang akong sayop. Ang wapagpangutana o na kung unsay iya mga kondisyon, kung akong sakyan ang iya mga plano para namong duha. Ako nang ginawat kintanga. Pero wa ko magpaabot nga iya kong didan sa akong mga lihok ha. Ako'y hari sa akong kaugalingon. Nico! Nico! Loving you is easy 'cause you're beautiful. Oh. Hello? Hay na ka. Di ara ko. Ay, naanak ko. Sorry kung nalate og gamay. Musakay na ko. Excited na kayo kung kakita niya. Na-miss yun na ako si Hana. Hana! Nico! Bingo! Angelo? Angelo? Hana? Karon, makalimod pa ba ka? Bro, utro ka! Sa bro? Maudiay nga wag yung ka manamilit na ko sa dihang may biya kasamo. Yawa na gid maguna sa pagtawag bisag pagchat na lang nako. Kay doon na kanay gibuhat na milagro. Usa malagro, bro? Mangutana pa ka. Usa man ako nakita ron. Nagparihas gyud mo na. Ako, Angelo? Kinsa pamilaing kuyog ining hudas gid ako. Bro, kaayon yung mudasin yung mga papel. Paingon-ingon pa kay ni babae. Gawa gid na makontak ang imong number. Pero mahay kini yung pagkasabot nga mag-abot mo din Gawa gid magpaibaw kay nagmata naman day ko kontak. Angelo, pwede mo explain? Oh, bro. Pwede mag-atuli isang herok tarong? Huwag ko makasagot. Ginoo ko! Angelo! Angelo, hunungan! Hunong ka na! Laban ka! Bastion ko na! Angelo! Mga pulis! Di ko padakop! Nico! Ginoo ko! Sir! Sir, tama, sir! Atong tanaw na ako kauban sa ospital! Murga, huwag nagsunod. Kakutas! Mapahuwi ko. Pero di ko kumpiyansa. Kinahanglan mangita kong lugar. Kadili nila makitaan. Maniguro ko. Hello? Hello, Dad? Ay naman ka. Nawa ba kagkalit ni Spy? Mula na si mami ni mo karong gabi. Pauli na diri. Hana. Sorry ha. Nahasol na hinoon ka. Unsa ba day untay angay na kong buhaton? Biyaan kang nagkadugo ng naong nimo? Ingon day ka anak kung ako pagikulatan ni Angelo, ha? Pasagdan lang ko nimo nga. Ako si utangon sa hari. Unsa? Kung ikaw pa kahiyang ginapatan ganina, tingali, kutubra karong adlaw si Angelo. Nico, Sorry ang katungod mo pasakit ni mo. mao na. Unsa
Unsa gyud kay iyang katungod nga gidapatan ka man gyud niya? Wa ko'y hinum... Unsa na imong sa niya? Wa ko'y hinumduman. Pero ang akong kikibudngan kung ganong hasta kagidamay niya. Wa ko makasabot kung unsa gyud iyang gikasukan atong duha niko. Nagsilo siya, Hana. Unsa? Kung ngano, wa ko may baw sa rason. Nanguyab siya ni mo? Wa uy. Tingali may plano. Kanya nagtuo tingala siya nga nagsamok-samok ko ni mo, maong nagsilo siya. Nganong ibalibad man kagani ha? Dihang giingnan ka sa pulis nga ipablatter kining hitabua. Oh, no. Walay bili para nimo ang iyang gibuhat. Panamin. Unya tan-awa na imong itsura niko. Na black eye ka. Nabunog ka. Unya dili nimo siya pabayron sa iyang gibuhat nimo. Hana, bisag tagud-taguron pa ko. Dili ginawa kabayaran ang kabuutan na ipakita ni Angelo Drinako. Sukad pa kani adto. Siya ang hinungdan kung nganong nagkapadayon ko sa pag-eskwela. Tanan iyang gibuhat para malipay ko. Maumahala ko si Angelo. Ayaw paghilak. Sorry, hasta ka nahasol na. What are friends for? Thank you. Gawa ko rin mo biyay, Hana. I hope na dili ka mausap. Oh, yan ay mong ulitaw ay. Oh. May gibati ka ba, anak? Oh, labadang akong oo. Nagbuhat tigali kag mayo sa init. Eh, kumpiyansa ro panahon na anak. Oh, pero sa bada, okay rag mukuyog ka na mo ni mami ni mo sa airport? Kasukaon ko. Unsa? Uy, hey, di na lang tingali ko mo dayon og larga sa Manila, Dar. Nga naman mi. Tungod lang kay gilabdan ko sa o. Wa raman di kaso eh. Tungod lang tingali ni sa sobrang kainit ganiha. Di in man sa kruk ka magsusuro yung nagbuhat ka magbayo sa init. Sigdiin ragon. So, pahuway na lang din sa bay, ha? Si Daddy na lang nimo ang akong pahatdon dito sa airport. Please, be good. Kung wa ko din ha ba? Kano sa mga ko nagpabadlong mi? Paninguha ang nga makontak unya nimo si Nico aron ingnon nga pasuruyon din hiperme para di ka magmingaw, okay? Unya kon makakuha ka na unya og number niya, send na ko para ako sa siya makumusta. Aron makapahuway ng imong anak, no? Pasak na nito sa iyong kwarto. Kung ikaw, i-check usab ang iyong mga gamit. Aron pagsiguro nga huwag kayo makalimtan. Salamat sa imong paghatod ha. Dayon sa Sa sunod na lang. ikaw manuntay angay na kong ihatod kay nahipaw kong naluya ka. Kinsa may lagi na itong duha. Sus, wala na mauso sa amo ang ladies first, uy. Ayaw na reklamo, okay? Yes, sir. Di na lang. Aron dili na mo taas pa ang istorya. Nico, balik ha. Maghuwat ko. Buang ka, Angelo! Yung imo man tong gibuhat. Wa pa ganin mo maklarog na kasahap ba nimo ang tao. Pero imo dahil gipakyaw ang imong kamot. Sorry. Sorry, Nico. Sorry. When you wake up each morning and you feel like calling, I'll be there for you. When the road seems uncertain, Angelo,
Bisag kapila pa ko mo pasakiti. Ako nang dawaton. Base na lang nga sa akong pagbuhat sa ingon. Makuha-kuhaan ang kadako sa sahag nga akong nahimo diha nimo ug sa imong inahan. Dili ka makapaabot na may motubo nga pagdumutsod sa akong kasing-kasing. Tungod ini mo gibuhat na ako karon. Kaya nakahimo mangyug kong kalapasan. Sa luyo sa kaayo nga imong gihatag na ako. Ingon man sa imong inahan. Pasaylo ako, Angelo. Pasaylo ako, my friend. Simba ko masugang makaman sa uban. Makalaom ka. Naara ko sa imong luyo. Andam ka nunay manalipod mo. Tungod kay mahal ka, my friend. Your hand when the stars won't shine anymore. I hate you, Angelo. Huwag ko magdahom nga naadi kay gitagong batasan nga lisod tunon. Ingon ka ini ka judgmental. Diretso ka lagpamasangil namon ni Nico sa waon ni pagpangutada ko doon sa itiduod. Dili ta ka mapasaylo tungod sa imong gibuhat ni Nico. Luoy kaayo si Nico. Kapuutan sa atong amigo. Unya sayon ra kaayo nimong gipasakitan. I hate you! I'll be there for you. Bantay ka lang, ha? Uy, usaron. Ultimatum. Mura ba hinuong kong kriminal nga gusto rin mong pasarong nga magtarong aron matagan og higay? Murag tensyonado na lagi ka karon, Darl. Jutay huyuhoy sa hangin, igpot ka naman dayon. Saon, umakumaanad nga imong pasidanan og imong adto. Gusto lang akong pahinumduman ka. Nga kay tuan ako sa layo, kinahanglan nga dili taon ko nimo kalimtan og duaw, ba? Kapila ra baya ng Manila Abton na may daghang eroplano din his airport. Karong plan gani, ako na lang ginuhuna, sweetheart. Bantay bitag mo sipiat ka. Likay in taon sa tentasyon, ha? Ang parihas nimong puno ang bulsa permi, humot baya kay nas mga humok og naong. Tingalig, dali raon niya kang mada sa mga matamis nga pahiyom, kay wa ko nga imong kapahimungtan. Tiguang na taoy, Dar. Karong pahinuong ko magbinuang. Unsay atong kalibutan. Nga kay wa na niya makabantay nimo, mangita ka nagbinurdahan. Uy, mura sa tunera, Daray. Hoy! Kugang nasad. Ano ka, uy? Murag nanerbyuso naman ka. Nakasa tingali ni ay. Dar. Iyon taon na kuno na awi. Salig sa kong kabuutan. Hapit lagi ko malipo nga nagtanaw ni mo kasi gipaso-paso diha. Pwede ba mahulong ka na diha, ga? O sa mamura ka magwa mahimutan? Wa ka gipagpakabana sa kumanghod sa. Ay. Kaya nakayong imog gipakita ni Nico, pakaron ingnon lang yun na sa. Mataka naman tao kang tapoy, uy! Gano'n ko tao mo ingon ka manana, ga? Agang! Relax ka makay diha. Unsa na ro orasa ha? Nanong wa pa man si Nico. Ay, ganahan patingali sa yang suroy. Lain ang kuba sa kundughan sa kapaganiha, Berto. Uy, pada, uy. Kay imo ra tao ng hunahuna, naunsa man ka. Muingon ka lang gidana. Langga, kinahanglan pa bagid na ng gubto na atong hunahuna, tungod lang atong imo igsuon nga puwera buyag, gusto nas kabuot. Ayaw to pakit nga mag-iningon ka ana, uy. Imo gihapong liminan si Nico sa imong pako. Dako naman to.
imo mahinotutuluan sa pagbinayot. Hoy, kalimot. Si Sir Debra maoy kamaong muikid o dili si Nico, oy. Laki tong imo manghod na kadungog ka. Laki mong ayaw to kabalaki. Nakasabot ka. Durbil! Dorbil, diya ka lang ha kay ako na yung mabisagit. Ay, salamat. Kaya naanagin si Nico. Sa Nico na ka? Oh, pamina ka manang. God bless. Ay, binuo ko. Hinaya ng tingog ni mo. Naunsa ka man, Nico. Sa sunod na mag-istorya. Kano na dagway ni mo ay? Enkwentro. Unsa? Malas kay lakawa. Nanuroy mas may bayon. Usa kong kauban ako sa klase kay nakita mi. Natimingan sa noon. Yung mga kubog nga bastos kaayo. Sa tanang tao, ambot nga ron kami pag ginatripan. Unya magpalkansi ka. Wa na mo magwantang ilang pagbuli na mo. Maunay tabo ginang rambol kay gihagit man mi. Diyos diha, pakap na. Di man na mahitabo. Sa may bayon. Abi na mo kami ray naabot og soroy dito kay dili ba weekend. Naat lang yun bis di malas. Kay dito pag yun noon may masumok sa nagpundok nga paminaw mo pulos mga nagtama. Binuo ko ni mo, Nico, oy. Kapatap na. Sa sunod ba? Ay, natatawag patakag laag, ha? So, sinauto-unto nga makahatag ni mong leksyon ng nitabo ron. Eh, pastilan. Mayo gani kay sa kinomo, ray. Nagsangka ang kinomo, ra. Yan sao naman lang kahag may dapat og mga armas. O gani dali miksibat. Lugay lagi kang nauli. Kay bistan bay pa man ko sa bahay sa akong classmate. Gitambalan magug apil sa iyang igsuon nga nurse. Lord, sorry na makako. Yan sao naman lang nanimos pagpangatarungan ron. Kung pangutanon ka, Sir Dave. Tukaan na nako. Ngano di ay? Kasabaan ka gyud, Nico. Mo. Na. Di lang siya masipyat. Unsa? Nico, paminaw ha. Ayaw na taong pagminal dito. Kay bag-o pa taong kaniyang gimong tao. Mo. Pagbaton sa tao respeto. Kung respeto rin hisgutan. Makamao ko, ana. Pero di nila unta siya musipyat sa iyang pagtatarda ko. Kaya di nila ba ko mailakon? Ako'y surong-surangon. Besan ako naman. Imo cellphone. Hello? O kuman ha diha. Kaya ako pag-ubanan si Angelo di sa bahay. Sige lang. Uy, kaso. Okay ra. Oh, musta naman na akong anak? Okay ra, Dad. Tuwa na si Mami? Oh, karong taod-taod. Moabot ato siya sa iyang destinasyon. Imo lang ta siyang gikuyugan, Dad. Unya ikaw, akong biyaan. Oh, di na mahimo eh. Dili kami ngaw ni Mami. Posible kayo ng may tabo, anak. Taod-taod na biyang wa may makalagyo sa mami ni mo. Gikinahanglan bagyod nga siya gi magunay atiman sa inyong gitukod nga negosyo dito sa Manila, Dad. Kuwang sa pagsalig ang imong inahan sa tao nga iyang gitahasan. Anyway, di man gito siya magpermanente dito. Kung may mapanidian tong tao nga may igog yung katakos nga maoy mo manit sa maong negosyo, then mulit to si mami ni mo din eh. Pero duawon gito nimo permis, Mami, Dad. Nato, kitang duhag yun ang muduaw niya dito. Hey, suman may problema ka? Kumusta naman yung ka? Kung sa mga ng imong gipamati, isulti na ako, ha? Hindi mahimo ang imo lang taguon. Healthy ko, Dad. Pero, May kuan. shoot straight. Nasumbagan ako sa Nico. Usan? Pero ako nagibasulan, Dad. At least, akong na-realize nga dakong sayop ang akong nahimo. Gusto ganiyon akong mangayo og pasaylo ni Nico. Pero wala ko mahibaw kung aasan ako siya makita. Angelo! Nagbasol ko.
Kung ganong nagpadakos kong gibati ng wahi klaro. Klaruhan lang imong istorya. Kay wa jud ko nasabtan. Diin mo ko magkita din ko. Ug unsa may hinungdan nga imo man siya ginapatan. Naibaw ka kung usa ka dako sa imo na buhat. Bullshit! Dad, Ihatag na ko ang gusto ni Tali. Kung walang imong gipasipadaan ang usa ka taong inosente. Nakailan na baya kayo kunin ko? Kika na siyang tiil, hangtod na siyang Mong ayaw yung paabuta nga tuhuan ta ka kung moingong kag imo siyang gikulata tungkol kay nakasa siya ni mo. mao ni hinungdan. Kung ganong grabe nga akong pagbasol diha, Dad. Tungod kay wa pa magud nako maklaro kung sadaan bagid siniko. Tungod ra magud to sa kong pagduda, maong nagsilos ko. Unsan? Ingon ini ang istorya, Dad. Imong uyap ang kadate niya? Dili good. Si Hana ba? Katong atong gisgutan nga, ganahan kis mami. Sila siniko nga ako nakitaan nga, nagkuyog dito sa baybayon ganiha. Nag-date ay? Baulan. Wala gito klarong istorya ha. Wala ko makasabot sa kong kagalingon. Kung nganong kalit nga, kalit yung misila o nga kong kalagot. Gibati kong pangigi. Nagsilos ko. Maunguan ako kapuging akong kalagot. Mautong, milupad yun ang akong kamot. Uya, unsa ba? Gisuklan ka din ko. Muna hinungdan, Dad. Gadali ra kay napahong ang akong kalagot. Tungod kay nagpatara lang yun sniko. O, yun siya magpakita. Bisag kamay na lang lihok. Aron panalipdan niyang iyang kaugalingon. Naluoy ko. Ang gusto nta kong manghayop pa sa ilo, pero uwahi na, Dad. Dali kong misibat. Tungod kay doon ay miabot nga pulis. Gusto kong may baw ko na sa siniko. O sa gibon o gimong mayo. Grabe. Tungod kay ako, yun siyang nahinahikan, Dad. Dad, tabangi ko. Gusto kong makikita ni Nico. Aron makapangayo kong pasahilo. Kaya di ko makatuhog ni Dad. Maulay dangatan sa tao nga, madali-dalion na kayo. Naibaw na ko. Yan po nga magkasugat pag-usap ang iyong dan. Pero maura kini ako ikasulti mo. Kaya imo siyang ipasakitan, imposible na kayo nga magpakita pa nimo si Nico. Nico, dali. Atong at timano ng imong black eye, ug imong nga bunog, aron dali na maayo. Nahibaw ko sa ona, kay gitudloan ko na sa tuinahan kaniadto. Gati man naman na dito sa ospital. Isan na. Gusto lang kong maniguro nga dali na kayo ng maayo. Ano ang pagsupat-supat? Kay para nas kayuhan nimo. Hay. Bale, diri ha. Kay mo tangdaan. Tumani na nanas manang nimo dong kay dili ka magandaan na hunungan. Sige, God. Aron makapahuay na dayon ko. Ganun din naman sana ako makontak si Nico. Kumusta naman ka siya? Naluoy gud ko niya. Ako'y gisakitan nga nagtanaw. Gaigo lang yun intahon siyang mipatara siyang kaugalingon. Dihang gidabudapuhan siyang sukmag ni Angelo. Labing siguro karong mga orasa. Nagsugod ng ngulngulog maayo ang yang mga bunog. Ilabi na ang yang mata nga milagkom gid og maayo. Ay, luya oy. Lord, ayaw halang intahon og tali si Nico. Maluoy ka niya, Lord. Magatuog lang unta siya karon. Oh. Hello? Hana? Oh, ikaw Danny? Unsay tuyo? Wa ko malipay nimo ha? I hate you.
Pasabot kay ko sa mga gibati. Bagasag ka sa? Nakaako ka pa uri og panawag no? Kay nga naman, unsa maimong tuyo? Magpasalamat ka nga lahi si Nico nimo. May nang mahibaw ka nga nakahilak gyud ko ganiha tungod sa kong kaluoy ni Nico. Imagine! Luyo sa imong gipuhat niya. Iya paghihapon kang gipanalipdan. Iyang gibalibaran ang pulis dihang giingnan sang ipablatter ka. Pinangga kay kanini ko, Angelo. Maunang nanawag ko nimo. Arang mga hayop pasaylon yung duha ni Nico. Unsa ninyong duha ni Nico? Unsa imong pagtuo? Nagpuyo, Miss Nico? No, dili na mauha na. Magpatabang unta ko nimo. Ron makontak na ko sa Nico. Unsaon man ako nga wa mo ko'y number niya? Nagkakita lagi mo. Oo, kay gitawagan man ko niya. Pero akong gisuwayan nun og kontak ang number niya ang gigamit niyang nanawag sa nako. Di naman gyud makontak. Pwede imong isin ako. Isin ako palihog. Basin pag makakontak ko. O sige. Aron dili mo samot ang imong pagduda namong duha. Nia. Haskang buanga. Uy, ngano ka diha, oy, sigim kang ngisi. Call ka lang langga. Ayaw pagsigit ka suko. Take good care of your heart. Basi na pag mabali na to ang blessing. Wa gyud kos kondisyon ron nga mga widya, Berto. Kay ginervyos pa ako. Nga naman. Kung saan na balag sa puton si Sir Dave ni Nico, ug iit sa poyra ni. Why problema? Ikay puli. Unsa ka? Mas malipay pa si Sir Dave nimo. Nay, paminaw. Paminaw! Nahinomdom ka itong miyadto siya sa ato. Kaya nakigsulti bahay sa iyang pagpabali nato din eh. Ano di ay? Oh, nagkasabot man kong Sir Dave ba? Nga, wa siya mahimuot nga diha ko langga. Giingnan ko ay nga. Ngano ko no nga, ni aman ko no ko. Ngano niya makabert? Ano siya? Di, ako siyang gitubag og. Ngano man daig niya ako, sir. Si Hilda na unta ang gusto ni mo ikasolte, sir. Akong gana. Kunya sa tubag. Nga, nay. May pagkuhan kining pagnanasa si Sir Dave ni mo, langga. Doon na siya pagnanasa. Ang iyang tinanawan ni mo, murag katilapon. Mao nga, pahimosli. Unsay sunod nga mahitabo. At ang ang laing sumpay ning atong sugilanon, may buntag pakahang moabot. Writer, Monique Di Gracia Sasidon. Directress, Jennifer Dato Minyosa. Spinner, Ariel Mangkao. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 3 sa may buntag pakang moabot no. Unya ato isunod pud ang kuan kanang mibalik ko nimo. Sa to mibalik ko tungod nimo. part 6 na ta no ni ka ma-edit nako. Pero sa sunod ani mag-intro vlog yapon siguro ko kay na-edit naman ako ganina ang part 6. Ang problema kay naka-copyright lang no. So mag-vlog udaan nun kay makakuha na ko ang copyright unya, ma-upload na po na to mga ka-listeners no, ang part 6 sa mibalik ko tungod nimo. Unya ug mapuhon ang katapusang sumpay na gid mga ka-listeners sa inyong giat nga no, ang ikaw ang akong kinabuhi mga ka-listeners no. Ug mo to mga ka-listeners kay mag-vlog pa ko human ani no. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners no. O God bless atong tanan.